Yo, what's up mga guys? Mayong buntag ninyo diha guys. Mga pili na guys, mga pita. Adlawng Domingo ron guys. Kumusta man ninyo ang adlawng Domingo diha? So ako rin nabilin sa mua guys. Bantay bata guys. Kaya nga kung sa kabata yung ang mama naglakaw. So mga pita wala akong ibig guys, oh. Kita mo guys, tara, tulog pa siya, wala pa magsaba-saba. Mga pisa ko guys. Atas tuloy nung guys. Tuloy nung agri. Mainit. Kumusta mo diya mga guys? Shout out ko siya sa kuang mga Facebook friends diya. Sa mga daily friends sa kuan subscriber sa YouTube. Shout out ninyo diya ganan. Mga pisa ko kay mag-ora ko ng lawg sa akong manok. Adri, ako manok dagko na kayo. Bantris 2 kabok dagko na. Ang gagmay 5. Gagmay pa kayo sa piso-piso pa. Hindi pa madag ihaw. Pero ihaw yun suba ang di ko. Ihaw tara ko ng bantris niya. Ako sawa di masugot. Kay kabunyag lang kung mas bata. Kabunyag sa akong baby girl rin. Kabunyag kung wako sa may kahibaw kano sa mabunyagan kay kung tayo budget. Ang budget may mag-agad. Ang ano ang kuan yung pobre ta mag-agad tas budget. Ang kundato mag-agad sa adlaw, mag-agad sa panahon, ano ba, mag-agad sa higayon. Itay taon ano ya, mag-agad sa kwarta man. Kanus ata kwarta maora. Og di na kwarta, awagin. Pagkayita yun ang taon. Adlang Domingo ron, wako trabaho. Ari lang ko sa balay ron. Siya ako makubi-kubi diri. Siya akong solar bagya, akong solar eh. Handal.
pag siya mandar at 10 hot dan gid. Gamit mig suga, gamit mig electric pan. So gahapon may klarong init, dali ka kay ni drain ang battery. So ano medyo huno na sad. So hindi siguro mo wala. Kung may tao siya. May tao. Tanaw ninyo ang nakikita ko. May tao sa. Hotdan yung battery. May anak na ko, buntagay yung electric pa niyang gamay. Puso yung electric pa niyang gamay. Muna guys, oh. Yan yung buntagayan. So, mainitan ninyo ituwas kay una sa tarong kung sa atong baton eh. So, wala pa tayo tubig mga kapobre. Magkuhan pong tubig ron. Tubig din sa Monramba para ligo. Tara. Monram. Apa na sod. So, nagkuhan ako kuha na gabi dito, pasahod ko ito sa masilingan. Ito padagan nas tubig rin kaya tapusan naman na ako. So di pa tagakuhan kaya ako masawan lakaw pa ako ng uli. Bantay po ko sa kumbatang gamay rin. Bibigyan ako. Duha na gid ko sa kumbata niya di na to makuha no. Makahimo di tag duha. Puno sa kalisod ba? Pastilan. Mao na magini atong life sentence. Kaya sa ning gisugo. Sugo mo to siyang kuan guys, yang mama og palit og baboy niya, apil lang kuno sug amo asad. Utang na po ni. Pastilan. Ang ilang Domingo diri di kontento kung walay baboy, manok, lahira sa mua, bukid sa kung saraway, way baboy, manok-manok. Basta makakaon. Ako jeg ingnan ngano na nakalahos matag Sabado nga way baboy. Kinahanglan Domingo magkuan mo baboy. Parehar ng kauna oy. Lahi man gud sila ko sa Domingo. Kung baboy na yang papa diha baboy. Lami ba? Ko ang kumana na yung nasa mua. Ilang nagistam duga ni. Anan to pangutang aning kawangan ni. So, mara na akong update to mga pobre. Puno patas utang rong mga panahon na. So, magawan lang ko karang magtigom-tigom sa ko para pabunyag sa ko ang bibi. Ako kisam tong ganahan diya mo kuan, mangugos. Kaita sa na pobre tawa kay mo sabay natong kuan ba. Way mo sabay bitaw nato nga unong sa tuwang pagkapobre sa pagkugos bata. Murag igsuon lang gihapon ako ang makuha anig pagkugos. Shout out diha kang bro Junjun Junior og sa ako ang sa bro diha si kuan si Sario Ruli. Mao gani ako madalig pagkugos kay ug makuha tag uban may ikaw ta nga. Di may nakahibaw na sila sa atuang pagkapobre ba niya. Kuha ta ng uban niya. Dita unungan sa atuang kapobre. So, dili na taman o may buntag yung tanan og salamat sa pagtan-aw niya ako ang vlog. Kay
sugo nagtukar sa babaw ang muslingan, copyright niya ako kapuyag edit ang copyright. So bye bye.